HvrtzLab on the beat. Kulang ba ang mga gihantos nga kasakit kay ikaw man ang akong napili? Hura ba ang maningkamot nga mo abre sa tubog mang naghan og alin? Kulang ba ang mga gihantos nga kasakit kay ikaw man ang akong napili? Hura ba ang maningkamot nga mo abre sa tubog mang naghan og alin? On the beat. Time sa ragot, pwede ba tikang matapat kadyot? Sa atong istorya nga makadulot, sa atong dukhan kay milinan mi binuwang ang akong tumong ra atuning maistoryahan. Kulang ba ang mga gihantos nga kasakit kay ikaw man ang akong napili? Hura ba ang naningkamot nga mo abre sa tubog mang daghan og alin? Kulang ba ang mga gihantos nga kasakit kay ikaw man ang akong napili? Hura ba ang naningkamot nga mo abre sa tubog mang daghan og alin? Ang atong gugma nga muraw katumbahon na sayang kung mausik ra ang relasyon natong duha maong sa tapad na ayaw lang og kabalak ka dini daw talakuha tubagal lang mga pangutana. Kulang ba ang mga gihantos nga kasakit kay ikaw man ang akong